Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Unsa man di nahitabo nako? Kuan, kanang nawa ka o unom ka adlaw. Ug wa mi kahibaw kung unsay nahitabo nimo. Doon ay babae o lalaki nga mikuha nimo didto dool simbahan. O kung niya, mikuyog kanila sakay sa tricycle. O gumani ato, wa na ka na mo ikita. Mao ba? Ida na. Unsa man, wa ka ba nahinumduman kung diin mo pa ingon sunod adto? Ha? Ida na? Wa ko'y nahinumduman sa imong mga gipanulti nako. Kanang mga bunog sa imong bukton og kamot. Wa ka ba'y nahinumduman kung ngano na? Ug kinsay nang hilabot nimo ana? Idana? Wa ko'y nahinumduman. Wa ko mahibaw sa imong mga gipanulti. Bueno. Nagkinanglan ka pa upahuhay, Idana. Gusto kong magawas din eh. Ha? Sorry. Sorry, Idana. Dili ka pwedeng makagawas din eh. Ug nganong dili? Anong inyong magkumpresohon din eh? Unsa bay akong sa? Kalma lang, Idana. Wa kay sa. Gibutang ka din kay gusto ka namong tapangan. Ayaw ko ninyo kung sa. Nelson, Leslie, kumusta naman ni siya? nagkinanglan pa siya og pahuay. Hi, Dana. Kumusta na ka? Kusog man lagi ni siya manutok. Tungod kay wa siya makailan nato. Nakaila ka ba na ako, Idana? Biyay ko ninyo din eh. Ayaw ko ninyo sa muka. Hi, Idana. Ako na si Ronnie. Nagkailag ka pa na ako? Ayaw ko ninyo sa muka! Pamahawa mo din eh! Kamong tanan! Layas! Unsa magiday ko nun ang sakit ni Idana karon badong? Na! Ang akong nahibawan basta ingon anak ng amnesia. Amnesia. Sinang misya? Dili, ang sakit na masakit, amnesia. Sa bungol naman ka pulo ay. Nagtuo ko nga, naparok ng unong Idana, parok. Mula kay. Unsa man taong gingone sa Nelson. Basin og doon ay giturok ba nga drugs? Drugs na ba? Drugs? English mo. Drugs ba siyang lawas pa? Posible sabloy. Pero mga ingon anak gud na kaso, ang termino ana nga atong malitok, No. amnesia. Aday. Amnesia. Amnesia? Siya. Ay, amnesia. Amnesia na bita-bita mo lagi. Eh, bitaw ako Pero na. ang pangutana ba? Kung maulian ba na siya? Yun. Mina mo ha? Okay, malagay. Ang mga neurologist, maoray gyud makasulti ana. Ipatawag bang ko nun sa Dr. Buds kay naman ko nun siya pangutana na mo. Mo ba? Nya, wa pa nimo gipatawag nang. Bapamansan. Nagpaabot bitaw mi. Mo ba? Gilang. Sige lang. Ay dako man ko pagtuo ba nga. Kana si Dana. Maulian lang siya. Tanay pa ta. Ulian na. Malagay. Tanay pa ta. Malagay. Tingali ba kung maupas ng tambal nga giturok niya ba? Maulian na siguro Drugs na na siya. drugs. Ang drugs ba? May ta. Pero ang pangutana, karus apa ka ha? Malagay. Naalang ko ipangutanan nyo ha. Ay, makidibati yung nangyari gustong pangutana. Lagay pangutanan. Gusto na lang siya mo ha? Wa na ba mo'y salin sa tambal ni Idana? Na, maugid na akong una nga nahunaunaan badong. Malagay. Kay kung naapa, pwede ra gyud unta ipatumar ni idadang tambal ngayang hindi mo kadi adto. Nya.
Pero, nahurot lang gid ang tanan tungod kay gipanghatag naman siyang idana sa mga nagkinahanglan ko. Sayo pa sa rin. Huwag yun magbilin sa gamay. Sayo. Mao lagi. Sayo pa. Murag doon na pamamgoy. Do pa man siguro tumakno. Dito ba sa kaban ba ni Dana ba? Ito man. Nakakita day kapuldo? Nakakita. So ayan nga na ako itong tanaw eh. Sige. Suwig tanaw. Basig makakita pa ka dito. Gisod naman na niya grapa. Ito sa pikas bay. Sa bungtod. Ito na ko ron. Lakaw. Susiha dito. Gi. Kung naagani, maunay ato ipatumar ni Idana aron maulian dayon siya. Mao lagi. Ito na ko karon na yun. Kuita rin. Kuita na. Kuyog siya. Ato di ka dito. Bagboy sa niyo pa dito. Kuita. Pero na ba siya, kitong na liong mo ron. Mas mahin noon ba? Sige, Bats. Na. Kuyog na. Sige. Naunsa man ka nga mura magagdagsalimuang. Sa tinuod lang, Leslino. Nabala ka ko para nimo. Kaya ang imong nahimong plano, wa mang goods timing. Waya patatukon, wa pa kay sakit ron, kay okay ra. Unya sa umro ni nato. Ilabi na, nga di ka gusto nga magpatambas, doktor. Ayaw lagi kabalaka, ana. Makontak ra lagi to nato si Ruel. Kung nakontak pa, hain naman. Paapot lang, good. Makontak ra lagi to. Makontak ra sa doon ako. Pida. Sige gani kag yaw-yaw diharon ako gyud masuko nimo. Ay, ngako ba, basin og lain na sabon niya ning buslot? Naarama ko'y nadunggan nga, nakakuha ko no sila sa, CCTV. Nga, gisugat nila si Idana. Unya, mahibawaan nila nga si Divina o si Divina to si Roel, nawa na, patay, delikado. Masyakoy kita ini. Nga ikaw mo'y mastermind sa nitabo ni Dana. Wa ko mabalaka ana kun pananglit ila mong kunganlan. Nga naman ting malimot ko. Delikado, bida. Kang delikaduha gid ani Leslie. Butlang. Daghan jud kayo taog sipyat ini. Kung si Bako ug unsay may tabo nimo ug di ka matambalan ni Dana, awa na. Impas yung tanan. Magunsa na malaka ko ini. Nganong mabalaka man ka? Nga ang tanan akong katigayunan. Kung unsa may mahitabo nako, automatic na nga ma-transfer sa imong pangan. Ay, di mo na mo akong gitinguha ni mo. Ang importante nako, mawangi mong kinabuhi. Wa ko mag-apas sa imong bandi. Kung unsa man gani ang mahitabo nako. Tingali, dawato na lang gid ako. Kaya ko raman gigihapon na kaigon ining tanan. Di ko masugot, anak. Kinahanglan nga matambalan juga. Kinahanglan nga mauli ang maayong panumduman ni Dana. Way laing makayo nimo kundi siya ra gyud. Kumusta naman ang pamati ni mo, iha? Nakaila ka ba nako? Kinsa man ka? Ako si Perfecto. Perfecto Mendoza. Ang tao nga imong gitabangan aron mabuhi pagbalik. Mapuhi? Oo, imo kong gitabangan. Aron mabuhi ko pagbalik gikan sa akong grabing sakit. Amigo di ay ta? Oo, imo kong higala. Suod ko nimong higala, iha. Mao ba? Tabangi ko din eh. Oo, samay akong ikatabang nimo. Tabangi ko nga makaikyas ining dapita. Ila kong gipriso. Na sila plano nga ila kong patsyon. Ah, kinsa mang mga tawhana? Kanang naa sa imong luyo. Uy, hala. Wa na rabay laing tao din sa akong luyo. Sa imong luyo ka, Badong. Hala. Mao gina. Ako na biya, ha? Oh, wala magila yung tao din, God. Di sa imong luyo, sir. Ako naman, God. Kini ba siya? Oo, kana siya. Ipadakop na siya sa mga pulis. Na! Patay na! Ako may yung timing nga na ni noon. Maluoy ka, tabangi ko. Pagawasan ako din eh. Di pa ko gusto mamatay. Kalma lang, iha. Ano niyo eh? Ayaw kahadlok nila. Di ako uban mo. Og dili kanila hilabtan. Ayaw ko biyae din eh. Ila kong patsyon. Gusto ka nga ato silang papahawaon? Oh, papahawaan na sila. Ipapriso na sila
sila. Uy, Nahala, sige. Pamahawa una mong tanan din eh. tanan, ay, na. Mahawa ta. Mahawa ta din, na. Relax na, iya. Wa na'y makahilabot nimo. Silang tanan akong ipapriso kung kinsa man ang magbinuang diha nimo. Ayaw ko biyahe. Ila kong patsyon. Tanawa ka ra. Mihungit ra kag tulo ka kutsara. Nga magsigir hinong kag suka. Lain kayo akong kuto-kuto. Ito man ba katong tambal nga gihatag sa doktor? Wa pa. After man to sa akong kaon. Ano sa man nimo pagtumara na ron? Nga imo man nagisuka ang tanan. Ato ana. Ay, di mo ka patuon ako, good. Kung mubalik na lang unta ta sa hospital, mas di ko makulbaan nimo dinhi. Mura mo kong dalipog. Nya. Zaman, dadalo ka sa hospital? Wala. Mupaway lang ko. Oh. Nanawag sa mong cellphone. Pero ako lito bag. Ako na. Naambil ako sa phone. Oh, dara. Pero sandig una din ha, sandig lang, sandig. Hello? Hello, ma'am. Good afternoon. Kinsa ni? Ikaw ba ni Romel? O, ma'am. Ako ni. Ngayon ka rin pa makananawag na ako. Pasensya na, ma'am, ha? For safety purposes lang. Hain man si Divina. Topig lang ka, ma'am. Kinahanglan nga mo anin mo na ko karon tayo na. Kaya ko na kang ipangutanan ninyo. Pasensya na, ma'am. Hindi ko mahimong mana diha. Kung mahimo, ako lang yan hiya sa mong kwarter. Diha si Roddy gikan. Pero wa mo diha. Ngabi ka ron, ma'am. Paabot pa ninyo. Naglain gid ang akong pamati. Mahimo bag ka mo na lang. Modugang ko ninyo sa akong bayad. Ma'am, sorry kayo, ha? Di mo na may atong kasabutan ko. Kumuyan ni din kay mamaya itong protocol. Sige. Wala mi karon dayon. Paabot ako ninyo diha. Pisit ng mga tawhan. Huwag klarong ikasabot. Matuod nga na to sila? Kinahanglan nga ato sila may istorya, Ronnie. Mangutan ako nila kung ilabag yung gisado na akong gitugo nila. Unya, naglaayam ka rin mong pamati. Bahala na. Basta kaya tuon ginato sila. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!